nganta ni jog apple pen. Ngantag apple, hamay mo apple Kim. Man. Taguan man ni jog isang apple. Ila man ang gitanga isang Kuya Eddie Boy. Ay mo Kuya Eddie Boy to hurot ng isa. Gamawa na di apple to. Sirupol na to. Isa Wag tang na makait. Walo to ko na. Sirupol na kay na hurot. hurot naman imo manggi kasagten. Sirupol. Kuya Eddie Boy guys gitun man ni sa katengas apple nga. Ihatag ni Kim Kim. Sirupol lagi to. Tuwa na rin dia. Dahil kasi isang imnanan. Pawag panhut dahil batang agsili. Kuya Eddie Boy Eddie Boy hagdas Boy Tapang. Nay Boy Tapang. Ajo. May naghamon kay Boy Tapang, si Eddie Boy. Ang Boy Tapang. Boy Tapang, Ajo. nahamon ka ni Eddie Boy. Mag-inom taog. Mag-inom taog. Wa diha. Sugot ko mag-inom tag wa diha. Aron Boy Tapang, mag-inom ko na mo diha. Wa na. Ka ba naghintay kay sa samula? Tama tong demay mong gitot ho. Sili na to? Sila. Ha? Kitsa magwang nama. Bata pa to. Butapang. Padaday ko, butapang og mag-inom ko og sugot ko mag-inom ko og way binti-binti kan butapang pag ko. Eddie Boy Tapang. Dili butapang. Boy Tapang, nay nagkuan mo oh, naghamon. Dong. Inom ko na mong lanit. Dara ko daris karang kuandra. Padara ni puhuni. Balagwa ko na sa binti basta ka dera Diyos karang Dara ko karang Ko magkuan. Deba, inday kuya, inday dungdung, adungdung. Adudung. Dudung tapang. Dudung Tapang. Boy Tapang ra lagi. Kay mo isangan sa isang vlog, Boy Tapang. Ang ina din. Hala, Boy Tapang, dako na may makig. One-on-one ni mo. One-on-one og red wine. One ko kay mo inom ko ron og tanduay nga. Basta Way tenghak-tenghak. Basta imong gasto. Aron. Ay, feeling ni. Kuya Rams, Eddie Boy, guys, kay isang hagdan si Boy Tapang naman ko no. Inom ko ng tanduay, basta kay si Boy Tapang mo bayad. Okay. Tulad sang ra ko ron mo inom mo. Basta ijang gasto games kayo. Ay, Talagsara mo inom kay ni subang naman pagbuwan, guys. buta pang lagay na. Dari ra atubang, asubang karang atubang ko, mga atubang na to. Kaya pa di ka dito nag-video. Diyan ako dari. Ano sa bakit kalibangan pa ko? Hala mo na. Kalibangan ko na dyan. Okay naman. Kautot nagkaraho. May klaro ni... Dong tapang. Boy Tapang lagi di dong, boy. Na Boy Tapang. Ang dudong ang jarong. Ang udong masinaw. Oh, maupod. Okay. Araw-araw siya kung hatagan ko ni Japo doon pang tanduay. Sige, aron ko no Boy Tapang, tagay ko no yung taon rayig. Butilyas tanduay. Okay, mo pin mong pagsugod lagi. Mm. Dangerous to your heart. Baby. Yan na. Sa atong kundare. Address. Karang Mm. Karon. Kalangi Alicia Buhol. Yan na lagi. Basta hindi paatuon kang Boy Tapang sa ila. Di ko kay grabe man ang isip ko tapang man. Di ko ang leon. Patay ko. Di ba betan mo nga si Boy Tapang? Idol ni Eddie Boy si Boy Tapang. Bitaw idol ni Kim Kim. Idol ni Kim Kim si Boy Tapang. Ay kuya. Muritsing naman lagi, nag-eat og apple, kabuling-buling mapug sa nina. Halika muna ito karang Kaya arugit na yung tapang kay mat nga tugtas. Ilam tubig mo. Ilam ta rin karang karbalagi. Kuan sa alturas kam. Mata mo. Mang nawar sa tag panington ta. Mo tag atag sino. Ano si katawa da ko? Buing kasi ka. Aron, Di unang daw. aron Boy Tapang. Tungara ko nang mugin hawa. Di. Tungag panington. Unang no. Sira. Orang lang no. Tanaw ko. Yung muna yung uya, bugyan mo yung isuon. Sira una ko isuon lambot na. Labo na kanalo. Guys, ug mo ko na nagsungi di po yung ilang. Ano si katawa da Kwen? Itsura na mga ingitira. Kwen! Ano niya katawa? Si katawa? Boy, Mo na isuon. nangagayon magkangawag mo to isang maigsoon ko nung gas kanina. Guys. Guys. Okay. Sakto. Guys, og kani ko na maigsoon ni boy kari dia. Isa ko no ilambujag. Ano yung katawa niya?
buing. Guys, basahan guys. Makabasa mo. Yeah. Na itsura ng ingitira na binabantayan ka. Nagsimod kaya arang mangbudlo, tamo ra magkanding. O sa pagay kaning utas, taas na pagilutas o simod. Way boy, ako na. Ijo lang gipumangat. Di oy, kibaw kasi nag-share na, nag-share mo to kita na guys, muot ning idiboy kay ugid sa pangutong nagsunod sa nang gilambudeg. Laboy na to. Dada na kahil. Kuwar, lambudeg. Wow, di mo sabod og lubi. Juwag. Ilambudeg ko nung kuya was idiboy kasi ilambudeg mo kuno rin sa sala. Boy, boseng boy tapang. Na, magbrangkada tag de. Butan mo ang boy tapang. Magbrangkada ta pagita ako na res Bohol sa Kabakara. Aron boy tapang. Ipangita ako no si idiboy. Nay mag-collab ko no mo. Yan si Ja. Idol kita una, mag-ikwento sa video kay. Mag-in. Og doy bayad. Og doy bayad. Butangi. Ugay bayad, waiting. Ay, kaguwang ka diboy na maut tong kunin mo. Bitaw. Diba, dong, mangod man sa Buy ra kay mo isangan. Buy. Buy tapang. Buy, huy. Buy. Buy lagi, buy tapang. Buy, in love ako sa'yo. Buy, na magwikantan. Gede, na bagoy ko na, de bitaw, sorry bitaw yun. Joke ra. Aga. Lingaw naman si guys. Kasi idol ni mo si Brag. Si Kuya. Si Kuya ko ni idol guys. My mo flower mom de ah. Wow, ang nice ka azu. Nice ka azu flower. Oh, ornamental flower. Kanang mataw mo himugay me. Wa mo kahibaw nga. Sugod sa karangit. Taman alisyak. Panganunan ng simento ka ng karsada. Lukuton pa na na. Buang na. Highball. Tiyaw mo lukuton. A few moments later. Guys, patanawon tayo muna guys sa mga bagong iro. Patanawon sa mga bagong alaga. Kauban ni Uriyo. Si Iritil. Tak murang Iritil guys. Dahil naman sila ibutang karoon na mainitan. Ano ba ni eh? Patulong kang ilong. Bye. Dahil silong na silang luha. Di Mani si Iritil. Siga may mata Iritil. Hani ba? Tapos Oreo. Ano naman sila butang guys. Adlawan kay grabing inita na to. Masilban sila. Sa inja. Amo na silang dadun atos boy. Ano man yun? Ang dakari guys. Mani si Iritil guys. May mong bagong alaga. Iritil. Ano man? Kauban ni Oreo. Ano man? Ha? Palambing-lambing ka? Guys, may naghatag dani. La. Ano sa bagong kauban? Guroon. May bagong kauban. Diyan mo dadun dito. Maroon lagi tabok katus bayas. Ay, may nagbihib lagi mo. Nagbihib pag mga kanon guys. Nagsilong na sila. Silong na. Nagbihib in taon. Mga alaga din na guys. Sila bantay dari guys. Ugad lawad sila may tawa guys. Bye. Sila may tawa sila may bantay dari. Ugad lawan. Ano ba? Ano man? Ha? Ano man ha? Ano man ha? Tuy, Iritil. Hala na lagi dyan samad sa kilid. Luoy. Samad sa kilid si Iritil. Tara na nga, tambalan to ha. Pung si Oreo orang kay ata. Chu. Stilan nang mga alaga. Kana guys, samaron nilang panad na tuon sa. Siga mga mata, magpasiga pag cellphone guys nangingit-ngit na. Pag mga kanding kay nagbehave na. Turo mo ikaw karon di mo mawanan. Silong mo naman sila inig. Kahapon guys kada gabi kay sa mabunda kag uwan. Medyo nang safety sila di sila mauwan-uwanan kay tawanan ba ni mga kanding ug uwan. Malagi nang naitawong di hingaligo taw ingon ug kandingan. Dara mo iha. Turo mo ka dutulahan ka. Turo mo dali. Nang ni Oreo. Tapos Iritil pa. Dana kayo kay kuha na kada na. Mana guys, kita naman sa mga bagong alaga mo to si Iritil.
Ito yung mga laga guys. Kauban ni Uriyo. Arong di maboring si Uriyo ba? Arong di maboring si Uriyo. Jay kauban. Malingaw si Zaba. Izala adjun dari. Kung adlaw ato naman sila butang datos bahay. Gabi dari naman sila butang dari. Kay daplin man dari sa kalsada. Mazo nang dari naman sila ibutang dari sa haligi. Dari dia. Dari naman sila ibutang. Dari si Uriyo. Ang isa po dari. Kaya arong may bantay dari sa mong bahay. May bantay ba rin ng kagabi? Iwan na yung paggiring-giring. Abhat sa ng kunot rin kibkiban. Yes no. Nag-alwaros na ka magpakuha naman to sila. So muna to guys. Kita naman sa mga bagong alaga. Si Eritel. Kauban ni Uriyo. Nanay kauban siya. Yan siya laadun. Yes no. Maragot po na sila tao ka ng mga mananap guys. Nga huwag sila laadun. Ngita po sila kauban. Pero na naman si Jay friend dari, si Blackjack. Dito Blackjack. Kung ito man bitawang iro. Nana siya kauban dari. Maran siyang ikuan. Kaya may gihatag hapon sa buutan man. Luoy man na. Luoy man pud. Itong aman na naman gisagap. Maghingan lagi Eritel. Alam Jay ikuan sa isang kilid. Huwag ka ng samad pa no. Pwede matambalan na na. Pwede ito injikan. Mamulian. Salamat sa inyo pag-uban naman guys sa mga videos kada adlaw. Thank you so much. Sumuna to nang hagad si Idiboy og 1-on-1 ko no ni Boy Tapang. 1-on-1 ko rin tagay guys. Ito guys, salamat sa pag-uban na magkadaadlaw sa mga videos guys. See you tomorrow guys. Bye. God bless sa tanan.